Ayon panggitambalan sa balay tambalanan sa Island Garden City of Samal ang usa ka habal-habal driver human gidunggab sa usa ka giingong negosyante. Kung nahinumduman adtong nakalabay nga hapon narespondihan sa kapulisan ang kagubot nga nahitabo sa Purok City, Barangay Kaliklik, Babak District, Island Garden City of Samal tungod sa gikaingong pagbanunggab sa gihimong investigasyon. Nailhan ang biktima nga alias Ivan, 34 anyos, ulitaw, habal-habal driver og residente sa Nisgutang Barangay, samtang ang suspitsado usa ka alias Ryan, 41 anyos, minyo, negosyante og napuyo sa Purok 1, Barangay Kaliklik, Babak District, Island Garden City of Samal, Davao del Norte. Gibutiag ni Police Chief Master Sergeant Ruel Villela nga samtang ang biktima nagpalit og soft drinks sa usa ka tindahan sa Nisgutan nga lugar, kalit usab nga miabot ang suspect og gibanggaan ang wang bahin nga abaga sa biktima. Dayon ibot kini sa kutsilyo ang suspect og way duha-duha giduslak sulod sa tulo ka higayon sa lawas nga bahin sa biktima. Human sa hitabo ang biktima daling gidala sa Piro Davao del Norte Hospital, Igaco Zone aron matambalan, samtang ang naaristong suspect anana karon sa Island Garden City of Samal Police Station uban ang usa ka folding knife nga adunay gitas-on nga 4 inches ug giandam na ang pagpasaka og kaso batok responsable. Katropa, sa kalisod sa panahon karon bawal magasakit. Siguruha nga lagsik kag immune system. Mag Sanson Vitamin C Premium D3 ug Sanson Plus Gold Capsule alang sa negosong Pilipino para sa Pilipinas. Katrupang Bong Omaki Algabri, XFM News.